MN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Inday. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, The One That Got Away. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga nagpuyo sa usa sa mga probinsya dinhi sa Cebu. Nga dumatatampo nagdasangan nga Inday. Kaon palo. Dili na ko, Inday. Busog na ko. Sure ka lo, busog na ka? O lagi, busog na kay ko. Dili na ko. Sige lo. Ako na nahipuso ng imong gikanan ha. Og ako na lang sa ipakaon sa iro ang sobra. Ay, salamat intahon. Humanagi ko atiman ni Lolo. Makapahuway na git ko. Magalingaw na lang ko Facebook, pi. Pawa sa kalaay. Kalingaw ba yung comment sa page nga akong gi-follow, uy? Mo comment sad ko, bi? Uy, di amin ni friend request na ako. Ay, si Kuya Chuchu man din ni katong ni comment. Ako na i-accept, be. Salamat kay mong gi-accept, Ganggang. Kinsa may imong giganggang, Kuya Jo? Ikaw, good? Nganong ganggang man imong gitawag na ako? Ganahan lang ko nga Ganggang ako itawag ni mo. Nga naman, di ka ganahan nga tawagon o Ganggang? Okay naman. Pila na di mong edad? Ay, tiguang na ko 40 na ko. Mao ba? Sakto ra sa di ay nga magkuya ko nimo. Ikaw na pilang na edad mo? Tag-ana, bi. Ay, bago kong pila. Pila man ko no, bi? 13 pa ka no? Ha? Dili, uy. Pila mo na Bahinti naman good ko. Sabar atik sa gana. Laki. Iyon ko na imong kamera, be, kay mutanaw ko nimo. Sige. Sige. I-on sa rin mong kamera, ha? Sige. Ako sa iyon ang akong kamera. Uy, wala. Naon sa ka, kuya? Ikaw ni Kang? Ako bitaw ni. Nga naman di, kuya? Abi na ko bata pa kay ka. Daga naman di ka. Daga na bitaw ko. Gamay lang gid ko. Nagtuog yung kong bata pa kay nga akong katsat. Ay, ilan sa ko na. Inday! Uy, hala. Magstorya lang niya tag-usab, ha? Kay gitawag na ko sa kong lolo. Sige Kang, madawag lang niya ako ni mo kusab ha. Bye for now. Bye-bye, kuya. Lo? Muka ola ko. Kadit lo, ha? Kay anda mo na ko imong pagkaon. Kinsa man tong gikasulti din mo? Bago na kong amigo, lo. Nanawag sa akong cellphone. Pakan anak ko kay gigutom na ko. Lo. Ikaw na nagatiman sa imong lulo. Kuya. Wa naman si Lola. Ang imo ding mama di. Na may pamilya, kuya. Kay anak ba ako sa pagkadaga sa akong inahan. Maong, niana lang ko sa akong apuhan nagdako. Mao ba? Kuya, magsigilagi kag panawag na ako.
Dili masuk ko ang imong asawa nga magsigitag storya? Wa ang ko'y asawa ganggang. Ha? Oh, anong nakurat man ka? Ingon manggug kaya nga ulitaw ka. Ay, tinuod bitaw nga ulitaw ko. Nganong wa man ka magminyo? Dagang mga pangitabo sa akong kinabuhi. Lisod kay mi. Mo, anak ko makaunora sa pagpangitag babae. Friend naman kita, Kuya Jo, no? Pwede ko nimong sultihan sa mga panghitabo sa imong kinabuhi? Ganahan kang maibaw sa matuod ng pagkatao? Unta. Kaya ako bitaw, nisulti man ko sa akong kinabuhi. Gisultihan man ti ka. Maong gusto sa dada akong mahibaw sa imong pagkatao. O ya, di ka mahadlok na ko. Dili, uy. Nga nung tao mahadlok man ko nimo. Basin mo na unya kung likayan ba? Kung sultihan ta ka kung nunsa ko. Dili, lagi. Promise na ko nimo. Friends ragid gihapon ta. Basta ha. Oh, lagi. Sige na, Kuya, sulti na. Kuan ganggang ang tinuod. Gikan mo kuspesuhan. Ha? Pag sure, Kuya, uy. Tinuod bitaw. Bago pa man ko nakagawas pesuhan. Oh, nganong napriso man sad kaya? Lisod man ko kay mi. O ang ako mga ginikanan. Way tarong pangita pong nakapanulis ko. O way swerte kay nadakpan man ko. Napriso ko. Mao ba? Okay naman. Nakabayad naman ko sa nga akong nahimo. O nagbaso lasag ko sa ako mga nabuhat. Mayo hinuon, Kuya, nga nakaamgo na kasi mong gibuhat. O gang, maong bisag bukat nga trabaho ako ang agwantahon basta tinarong yun. Maog yun. Wa ba mausab ang imong pagtanaw nako? Di ba ko ni mulikayan? Karon nga naibaw kas tinuod ako pagkatao? Wa man, Kuya. Nakasabot naman ko nimo. Pag-usap pa, nag-usab naman sad ka. O gang, o bisan sa nahuna, di na ko mubuhat og dautan. Mayo hinuon, Kuya. Kuya, lain pa ato ba? O, unsa man na? Musamot ka kagwapo kung imo nang kuhaon imong balbas. Ha? Nga naman, di ka ganahan? Oh, okay raman, pero mas limpyo mong gutanahon kung wakay balbas. Mao ba? Ay, gang, inaram dito magsigig istorya, no? Bitaw, no? Ug mana sa ta mag-istorya ha, kay napakoy buhaton. Sige, Kuya. Wa man manawag si Kuya Jojo na ko ron. Gimingaw na hinuon ko niya da. Inday, Lo. sa man kang nahinuktok man ka. May giuna-una lang ko, Lo. Gimingaw ka tong imong amigo. Nga permi mo ikasulti-sulti. Lo. Ganahan magug ko ato niya, Lo, kay mawa akong kalaay ba. Natingog mo yung cellphone mo. Basig siya na. Sakto gid ka, Lo. Siya gid ang nanawag si Kuya Jojo. Ako sa ning tubagon, Lo, ha? Sige, kaya doon na sa ko'y buhaton. Hello, kumusta gang? Okay lang, ya. Wa kami ngawan ako. Gimingaw ya, uy. Ay, parehas dita. Gimingaw sa ko nimo. Katyot sa yaba. O, nga naman nun, ha? Na ako'y nabantayan ni mo. Unsa man na, ha? Wa na lagi imong balbas. Nabantayan ka. Oy, ako pa. Ya, misabot ka kagwapo nga wala kay balbas. Tinood? Lagi. Sa ato pa, imo na kong sugton kung manguyab ko nimo kay gwapo naman ko. Ha? Joke, oy. Nalipay ra ko nga nagkahigala ay dagang. Ako sad, Kuya. Nalipay ko nga nakapermi nga ako ikasulti-sulti. Nabi ako'y kanta magiandam nimo. Sure? O, lagi. Kantahi ko no, Bi, kay maminaw ko. Paminaw, ha? Okay. Mari akong kanta para nimo. Love
Can't you see I'm alone? Can't you give this fool a chance? Naunsa man ko. Dili naman hinuon makumpleto akong adlaw kung dili ko makakita ni kay Chucho. Hinday! Hinday, may nangita di mo, oy! Oy, day, gawasa din he, oy! Ah, kisa makinangita na ako. Ganggang! Oh, hala! Si Kuya Jojo? Kuya, di aman lagi ka. Kay gusto ko makakita ni mo sa personal, gang. Kuya, Abi ni mo, lipay kay ko nga nakita na kita. Nakita ta ka sa personal. Way kabutangan sa kong kalipay. Kuya, mahilis man sa taan ang imong tinutukan, uy. Ay, Naunsa ka, kuya? ang tinuod, gang. Love ti ka, gang. Kuya Chucho. Mo ni tinuod. Naigugma ko ni mo. Pero, kinanglan ako ning pugngan kay dili ta angay sa usag-usa. Bata pa ka, ug samtang ako, tiguwang na. Oh. Igo na nako nga nakita ta ka sa personal. Kay, di usab maayo nga ako ipadayon akong gibati diyan nimo. Kay di ko gusto nga maguba ang malinawon nimong kinabuhi. Kuya, Pag binutan pirmi ha, kay wa sa kumaybaw kung unsay sangko aning akong kinabuhi. Timan ilang yun. Love ti ka. Kuya Chucho. Wa ko magdahom nga ingon adto ang ako madungog gikan ni Kuya Jojo. Pero sa gihapon, nalipay ko nga nakita mi sa personal. Kanimo Kuya Jojo, kunain ka man karon, manghinaot ko nga malipayo na ka sa imong kinabuhi. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad sa akong tampo. More power sa RMN.